Jill, makaya pa ba nimo yung ani kataka ang akong alho? Ha? Kadako gud ano pangis mo size sa maning ako ah. Mas nindot maning dako kay pwede ilamba-lamba sa imong aping. Ano mo, di ba? Makuyapan na sa tanah kardong oy. Bahalag makuyapan ka sa kalami, dili lang sa kasakit. La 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 la. Ay naku, ginaunsa man yung taon ng bataan. Eh, ganun dili man ka matulog. Unsa man di gusto ni mga kanta? Ah, sige, ani na lang, baby. Kung ako ang mag-aasawa, pipiliin ko anak ng bumbero. Bumba siya, bumba ako, bumbahan kami. Ayo, kardong. Ayo, kardong. Kinsa man na? Kardong. Kadali lang, padulong na ko. Kinsa man na bayhana, sige panawag ko eh. Ay, maayong gabi kardong. Ay, ikaw hindi na, Jill. Nalagi ka dre, Jill. Ay, mangumusta lang ko sa imo ha. Ay, mo ba? Sige, dayon sa. Asa man imong duha ka asawa kardong? Ay, wala sila dre, anong lakaw. Ako ang duha ka asawa. Ay, nang lakaw day sila. Kami ra duha sa ako ang anak dre, nabilin lagi. Ay, mo ni imong anak kardong? Mo ni anak na mo ni Kimi. Hala ka cute, good. Cute kaya no, pero tanawa lang no, wala naliwat sa kuha no. Ay, asa man din liwat ang naong sa imong anak kardong? Paminon ako sa kung kumpare na liwat ni. Ha? Sa imong kumpare? Wala yung raging naungaw, wajud na liwat sa kuha ba, pero sige lang, dawato na lang yung taon ako ni kay anak man ni Kimi ni. Hala, ning suka man na imong anak kardong. Hala, uy, halong suka judi ay. Naunsa man ni imong baby? Init man gud ang akong bibi good. Hala, basin na ana siya kalintura kardong. Paminaw na ko, nanipi ang nagsuka-suka yung taon siya, kalas gaway. Dayon sa, diri sa, ako bitaw isa. Ah, sige kardong. Ang palibog, sirado. Ah, sige sad ano. Kita ra bitaw duha diri ah. Wala mo ko'y kauban diri agad, kamera ni bibi, gibiyaan, may isa kong bibi, uy. Ay, kaluoy ni mo baby. Oy, asa man imong mama? Sige, sulod sa dito, kay ako asa na yung trangkahan na, kay para dili ta mahiringan nila ba nga na ako'y bisita. Ah, sige Andali, kardong. dayon sa diri ah. Alo, kanindot sa inyong kwarto kardong oy. Oo, nindot yung kaya mo akong kwarto diri agad. Ah, bantog grade, wala ka gibian sa imuhang duha ka asawa kinindot man inyong higdaanan. Bali duha ganin siya ka Katrino. Diri ang Katrin ni baby, mo ni ang Katrin ni Kimi. Oh, kanindot good. Ako sa butang ha Ah, kay sige, butang ka. para maka-relax na ni. Wala pa yung ni tulog ang akong baby, baluoy kayo. Kaya basin mo hilak na kardong. Dili lagi. Baluoy sa akong baby, uy. Sukan taon siya. Init manggukay siya. Gipainom na lang ni tambal kardong. Wala para ba kay wa pa man kauli si Kimi god. Wala ko kabalog unsay tambal ako ipainom ani. Kadugay gud ato imong asawa dapat din niya biyan kina siya anak. Mo gani no. Abi to, Jill, unsa may tuyo nimo nganong na magadri asa kong balay ni bisita lagi ka. Wala nang gimingaw lang ko kardong. Ay giminga ba sa kuha? Oo. Sa pila ka bulan nga wala na ko kita sa mga asa man day kagikan. Naara mo ko dito sa amo kardong wala man kanig adto sa amo ah. Langan kay kabalo baya ka no nga minyo na ko no duha baya akong asawa no. Lisod lang kaayo nga anak pa ko sa inyo ha. Ngano daig minyo na ka kardong dili day ka pwede mo bisita sa ako ah. Kimingaw na ba ko na imong alhon na nag-ugat-ugat. Ay giminga na day ka sa kuha, Jill. Ay poslan man nga kita ra duha diri wala man akong duha ka asawa. Ay nganong dili ko dato sugdan god. Ako sa ni saradaan. Kung bala ni. Onya, unsa man? Basin mo abot imong duha ka asawa ha? Ay, ayaw ka bala ka. Ako'y bahala. Ako na natugilakan ang duha ka portahan. Naisog ba kita imong duha ka asawa kardong basig masakpan ta diri ah ha? Kung saon man ako na ilahang kaisog ug humanatag palami. Mahadlok man ko kardong uy. Nganong mahadlok man in taon ka, uy? Ako'y bahala. Wa pa ganita kasugod. Nagtulo na imuhang mga singot. Pero ayaw ka bala ka. Pag oras ng masugdan na nakaron, madugangan pa na imuhang singot karon. Kung baadjad ko kardong na na-excited ba? Unsa man, pwede na ba nako ugay-ukayon ng imuhang perlas ng silanganan? Oh, pwede na kaayo uy. Jill, makaya pa ba nimo yung ani kataka ang akong alho? Ha? Kadako gud ano uy pangis mo size sa maning ako ah. Mas nindot maning dako kay pwede ilamba-lamba sa imong aping. Ano mo, di ba? Makuyapan na sa tanah kardong oy. Bahalag makuyapan ka sa kalami, dili lang sa kasakit.